sir. Salamat. Mga Mike, mga pare, kumusta? What's up? Kumusta mong tanan? I hope na okay lang mong tanan. Labi na katong mga naapektuhan atong linog atong niaging adlaw, no? It's been 5 days since na nihit ang linog atong niaging adlaw, no? Pitsa 31 man siguro itong pinakalas, no? Nga medyo kusog-kusog jud. No, today is November 5, no? Padulong mi karon sa Kidapawan. Kauban ako ang mga office mate, no? Sa bus og si Yoyong. Padulong mi karon kay we are on a mission, no? Moadto mi sa amo mga katrabaho, ang mga kauban naman sa kumpanya nga na diri nga nag-branch sa Kidapawan, no, kay hatdan na mo sila og kaning tubig, no, upat sa amo ang mga kaubanan sa opisina nga na diri nag-branch sa Kidapawan ang naapektuhan gyud sa katong linog atong niagi, no. So mo na mong gianhian diri kay amo silang bisitahon o amo sila hatdan aning mga gamay nga hinabang sa para sa ilaha. So before anything else, no, big shout out sa amo ang manager sa kumpanya, no, nga si Ma'am Ninya, nag-initiate aning action. I-announce niya ni gahapon, no, kuan mi mag-amot-amot mi kay para makapalit mi og mga gamay nga hinabang para sa mga kaubanan diri. So mao niyang gibuhat namo, no, nakatigom-tigom mi og gamay nga kwarta, no, gikan gahapon. Tapos amo ang gipalit og kanang mga kani tubig, no. Mo nila ang kanang primary concern jud nila karon dito, no, mo nila kay ma'am. So as you can see, no, it's been 5 days since naigo og linog ang Kidapawan area, pero makita ninyo nga daghan kayo ang kanang naga-donate until now, no, coming from all over the place, no. Ang taas gikan ni mga sakyanan ni, pero taas kay pila, no, dito sa gym kanina nandiyan na to. So makita niyo madira na ang Mindanao, no, nagatapang sa ila harap mong kaubanan, no. They are helping each other on their own, no. Ingon pa ato ang post na ko to sang adlaw. Pero siguro dili man pud kuan naman poy og naa poy mga nagtabang nga mga gawas pa sa Mindanao, no, na mga nakita na to ito nga mga artista nga nanganin diri nang nanabang, nag-donate, no. Di na ako sila panganlan, no, makita mo sila sa social media, daghan kay sila, daghan kay mo mga naka-post, daghan kay naka-post di nga mga kuan, no, mga artista nga nanganin diri tapos nanabang, no. So napay na-discuss yung tangke gari, no, mag-deliver lang utang ni og tubig, tapos na-discuss pa jud sila, tapos namatayan pa jud og kanang tripulante. Hindi naman nag-office. Bakit ka? Sangka, sakahan pa. Employee lang. Bye. Crap, yun ang office, bye. Ibang balbag lang sa taas, kaya naman wala may choice. Sunod dito. Drive flex mo naman kakabayo. Dapat. Wah, sulit ano, truck dia bang sulit ano. Oh, Hindi na natin Truck. finishing. Ako rin pagsabot mo kasi pinakauna. Ito ka una la. Oh, No dive. So today. Drop lang man, may agi drop lang. Agi niya. Pagdaan mo. Selamat, selamat. Oh, sentado na yung drip. Naturo na ito. So mo ni mga kauban sa opisina, no, itong mga naapektuhan sa Adi, unahan diri yung linog, zone, no. ano? Ano na mga tuon, no, para hatdan na mo ani ilang mga kanang mga tubig, no, si balay nila Royet, no, para makitaan po nato kung unsay itsura dito sa ila karon. So mo ni ang balay sa ako isa kauban, no, si Royet. Kaya makita ninyo, no, na grabe og crack, no. Agi sa kanang linog, tanawa. Kita mo ng crack, no.
Puro crack. Muna sitwasyon lang diri no, nag-tent sila diri sa gawas kay delikado kung di sila sa sulod sa balay mo puyo nya to sa balay no, gamay lang siguro na shake no, pwede na nga mobigay gid sila tanan. So ang gibuhat nila no, gipangbalhin nila mga gamit nila sa gawas tapos diha sila nagatulog. Crack, real crack mo ginabay. So, kung hinani ka daghang karak inyong balay no, lisod na jud kay kung diri pa sila mo stay sa sulod kay likado kayo sa naka-decide sila nga dito sila sa gawas para safe ang ilang pamilya. I can only imagine no, kung sige na una ni Royet ani nga sitwasyon sa ilang life no, sa ilang pamilya karon na kaning balaya man gud ni bag-ul ni nahuman og kanang buhat bag-ul ni siya kanang murag na kompleto jud ba tanan-tanan no, bag-ulan tapos gilinog ina-inaya rin ni tabo. Medyo kabalo ko di niya ipakita o isulti sa ako pero kabalo ko nga sakit kini para sa iya ning inani. Kaning nga lugar no is I think very extremely dangerous na nga puyan sa sulod kay wala ta kabalo basig mo sunod na pod ang kanang linog simba ko lang pwede ni siya nga mubigay na dayon. So tama gid ang iyang gibuhat na wala na sila diri nagstay sa sulod. So kuha lang sila gamit sulod tapos dalaon na sa gawas so dito na sila matulog dito na tanan. Paita eh. Mo diri. Sige, mo ato sa mismo sa kauban ha. So karon na napunta sa balay sa isa kauban no, si Darrell no, guba po daw na ilang balay so atong i-check no. I think pati gid ang guba agid sa tinuod. Sus, Diyos ko, grabe ang buwak ka. So, di na siya masudlan no, kay wala na. Pati ang kaning poste, murag unstable na po siya no, di na ito musulog, kay basig maunsa pa ta. Kaning itsura bitaw no, kanang mura siya o kanang ligon kay siya tanawon, actually ligon siya nga balay tanawon no. Ligon siya. Pero kay buwak gyapon siya, lino grabe. Ka na. Huwag mo sa no, dako kay bukab di sa mga. Grabe nga damage po. So karon na po tayo ila Cyril no. So mo ni. Dire sila Cyril magstay. So, dili sila matulog no pag gabi kay di sila pwede matulog sa sulod sa balay kay syempre, gamay lang linog, kasi matumpag ang balay. So, dili sila magstay.
na mo sila karon sa ilang opisina no. Sad kini mga bataan eh. Ma-feel na ko ba. Oo. So ganyan lang mo. Oh, dire rami. Ingat mo ba ya? Okay, traffic na mo kung diretso pa mo. Ingat mo diri bay. Salamat kayo, boss. Salamat. Ingat mo diri bay, ingat mo diri bay ha.